Tapos namang imong eskwela, Sir Mina. Nakarang-arang naman po noon pa. Taas-taas mong grado. 76, sakto ra po. Aw, bita-bita ako to sa una nga 74 o 75. Mo gani? Pa! Uy, Hindi ko maskwela ba? Di ba kami eskwela? Kalintura ka? Sumugon, magkukusang classmate pa po. Gusto mo ko nga usaman? Ba daw ko tuli ba? Nabuang naman noon nga. Ay, katawa na, Sir Mina. Anong sumukon ba daw ka nga? O sa may naanak ko katuli? Pisot daw ay niya sila tuli. Gara-garaan ako eh. Sus, Ginoo, abi ni mo, Berto. Ang gihimo sa Ginoo, di gyud sa pwede nga usbon sa tao. Ug usay gihatag sa Ginoo sa mga mo ora na siya. Di na sa pwede usbon-usbon. Ano man day ka ba? Pisot po day ka. O kaniwa ka na kung gipatuloy karon parehas ta. Ina parehas man day. Di na pwede nga tuloy-tuloy kung usbon-usbon pa nang gihimo sa Ginoo. Tama bitaw pa no? Oh. Proud ka nga pisot ka. Ayaw ka hadlok nga kanang buli-bulihon ka sa mga classmate. Sige mas. Wa may problema na. Ug moingon sila nga manimahong Tik-tik. kanang tik-tik kay mo ni mo na inigligo ni mo palusara na hilam use wa na lang tik-tik manimahong tik-tik ana Alex dito na Yan na, rada wa, na. Sige, makan maskwela yung na ko. uy. oh ayaw ka bala ka na adlok ba ka mga pisot nga tuo magka ng pisot